Dominguha, buot paghihapon ni Pastor, magwali, kalabutan sa bagong tuig nga minsay. Kinsay nakahinumdum sa mensahe ni Pastor adtong ni aging Domingo? Ha? Unsa man to? Success. Unsa ang S? Muragli, maralaman lagi. O sige. Okay. Unsa ang S? You. Si. Naagibutang dito. Si. Dili champion nga sigarilyo ha. Okay. E. Elastic. Unsa pa man sunod anak be? S. S. Serious. Okay. So, nadunggan nato ang wali ni Pastor tong Sunday, no? So, ato ning timan-an nga success. Sincerta sa pagpangalagad sa Ginoo, ang atong pagsalig ug pagtuo sa Dios, unbending, dili mo twist. Okay? And let us captivate atong danihon ang kasing-kasing sa Dios aron kita mamahimong champion sa tanang mga butang. Elastic, adjustable ta, no? Mupa hiangay ta, mo uyon-uyon, dili ingon nga uyon-uyon nga mo compromise, no? Kung di elastic ta kanang mo asa ta ibutang sa Ginoo, unsa man, mo adjust ta. Okay, sensible, smart, serious. Okay, so mao na ang wali ni Pastor adtong niaging semana ug karon buot niya nga atong mabaw-an ang kinahanglan nga magpadayon ug magpadayon sa kinabuhi kung unsa ang nakab-ot ug wala nato nakabot sa miaging tuig 2025. Kinahanglan natong ibutang sa husto o sakto nga lugar aron nga kita makapadayon padulong sa dalan sa kalampusan sa 2026. Kitang tanan buot nato nga kita magmalampuson sa tanang butang nga ato ang naa sa ato ang kasing-kasing. Apa na ay mga butang nga wala nato makabot adtong 2025. Sige lang. Padayon lang igsoon. Sakto ba? So daghan kaayo nga mga butang nga atong buhaton aron atubangon ug matuman karong bag-ong tuig apan ang Dios ang maghatag, ang muhatag kanato og kusog og kadasig aron nga kita magmalampuson. Naamantay kaugaling kong kusog apan ang atoang kaugalingong kusog dili sakto o dili paigo para nga kita magmalampuson. Maong na nga kinahanglan yun nga kita magdepende sa atoang Ginoo. Amen. Amen ba? Og sa pagtan-aw sa paglampos buot ni Pastor nga maghisgot kabahin sa duha nga mahinungdanon nga mga kinaiya o batasan nga maghimo sa usa ka tawo nga magmalampuson. Adunay mga kinaiya, anunay mga batasan aron ang usa magmalampuson. Hello. Andam na bata? Ining mga butang nga atong itutok ang atong pananaw o ang atong mata kang Caleb. Kinsay nakaila kay Caleb? Nakaila tang kang Caleb? Okay. Wala? Okay. So, akong ipaila-ila si Caleb. Kay siya ang tao nga ato ang gikinahanglan nga kita makakaplag pod og kadasig nga sama kaniya. Bahin ni ini nga prinsipyo o baruganan. Atong basahon ang Numbers 13 verse 1. Unya mo ambak ta dito sa 26 to 30. Andam na bata? Okay. So the Lord said to Moses, "Send some men to explore the land of Canaan, which I am giving to the Israelites, which from each ancestral tribe send one of its leaders." They came back to Moses and Aaron, sa 26 na niya. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite
community at the Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account. So nag-report sila. Niingon sila, we went into the land to which you sent us, and it does. Unsa ko no? It does flow with milk and honey. But pasabot adunay prosperity, abundansya didtong lugara. Here is its fruit. But the whole people who live there, but, tanawa kining apan. Apan. Apan ang mga tao nga nagpuyo didto are powerful. And the cities are fortified and very large. Mga higante sila. Kita mga unano ra. O, tanawa ang ilang tanaw sa ilang kaugalingon. Hello mga igsoon. Gusto batang magmalampuson? Ilha kinsa ka. Ayaw ilha kung unsa ka. Hello, sabot mo sa akong Bisaya? Kinsa ka kang Kristo? Mananaog ka o pildihon? Kini mga tawhana niingon sila, the cities are fortified and very large. Mga higante, we even saw descendants of Anak there. The Amalekites live in the Negev, the Hittites, Jebusites, Amorites live in the hill country, and the Canaanites live near the sea and along the Jordan. Then, maayo po ni, bisag na ay bat, pero naingon dire, then Caleb silenced the people before Moses and said, matanawa, si Caleb lang ang nagpahilom sa mga katawhan, kaya mga katawhan nangahadlok na. We should go up. Unsa ko no? We should go up and take possession of the land. For we can. Ingna daw, we can certainly do it. Mamahimo gyud nato kana. Unsa ko no? Mamahimo. Magampo kita. Ginoong Diyos nga gamhanan sa tanan, dagang salamat nga ang imong kabubuton kanamo, kami madaogon, kami mananakop, kami mauswagon, kami malampuson. Daghang salamat to Dios sa imong mga pulong karong kabuntagon nga madasig sa matag usa kanamo nga among paligunon ang among pagsalig, ang among pagtuo sa imong mga pulong tungod kay ikaw ang Dios nga matinud-anon sa imong mga panaad diha kanamo. Panalangin ni o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon nga dili lang kini usa ka Bible story. Apan kini pulong nga magpalig-on sa matag usa kanamo nga kami magpadayon sa pagsalig diha kanimo sa tanang panahon. Nga magdayeg kanimo sa tanang panahon. Daghang salamat Ginoo sa imong mga pulong karong kabuntagon, ingon man panalangini ang imuhang sulugoon sa akong pagpamulong Dios. Daghang salamat sa imuhang dihog sa balaang Espiritu Santo nga manguna diha kanako. Ingon man o Dios, daghang salamat nga ang imong pulong nga buhi mutulok gayod sa matag usa nga kasing-kasing nga naminaw karong kabuntagon. Sa pangalan ni Jesus, amen ug amen. Karon atong unang hisgutan, kining kinaiya. Ang malampusong mga tao, mao ang mga tao nga kanunay nagtan-aw o nakatutok sa mas hayag nga bahin sa kinabuhi. Akong usbon, ang malampusong mga tao mao ang mga tao nga kanunay nagtan-aw o ang ilang mga mata nakatutok sa mas hayag
nga bahin sa kinabuhi. Nakatutok sila sa mas maayo nga bahin sa kinabuhi. Ang taong malampuson, mao ang mga tao nga malaumon. Unsa kuno? Unsa? Malaumon, hopeful, optimistic nga mga tao, kanunay nga positibo. Kung buot nato nga kita mulampos o malampuson kita, magpuyo nga malampuson, kinahanglan nga kita optimistic, malaumon, positibo ang atuang huna-huna. Unsa kuno? Positibo ang atong huna-huna. Ang pagkamalaumon o pagkapositibo kay kanunay nagtan-aw sa mas hayag nga bahin sa kinabuhi. Bisan pa batok sa kalisod. Bisan pa sa tanang mga babag sa iyahang kinabuhi. Bisan pa sa tanang mga bugat nga problema nga iyahang giatubang. Mas hayag ang iyahang pananaw ni ana. Ingon ana ang mga taong positibo. Hello mga igsoon. Ang atong tanawon ang panag-ingnan o ihemplo ni Caleb diri sa ato ang gibasa ganiha. Si Caleb diri isa ka lalaki o tao nga nagdumili. Unsa kuno? Nagdumili, refuse. Nagdumili siya sa pagtugyan o pag-surrender sa mga dili maayo nga mga balita o taho o dili maayong kahimtang o sitwasyon. Di ba ilang gitanaw nagpadala og pila ka spies? 12 each tribe. Mga leader apan duha lang ang nakasulti og maayong taho. Kinsa man? Si Joshua og si Caleb. Atong makita si Caleb nga sa taho sa iyahang mga kauban, nagdumili siya. Ug wala niya tan-awa unsa tong negatibo didto sa yuta nga ilahang giadtuan. Ang iyang nakita maayo. Di ba? Positive ang iyang nakita apan ang napulo puro negative. Sa natural mga igsoon, ang majority maog joy unsa na? Sundon. Di ba? Sa natural, moingon sila amo tuo ta kay kuan god, pulo god sila. Unya duha ra nang nag-ingon nga okay didto. So kini mga tawhana ngang mga negatibo gidumilian ni Caleb. Si Caleb usa ka malaumon nga tawo nga iyang gitanaw ang mas maayo o mas hayag nga bahin sa yuta nga ilahang gisudlan. Dili siya usa ka negatibo nga tawo. Tungod ni ana dili siya hilom ug walay pagtagad nga dawaton ang mga negatibo nga balita. Wala siya mo ingon, dawat-dawat na lang ta. Nakadungog mo ana. Ha? Nakadungog mo ana? Makarelate ta? Dawat-dawat na lang ta. Dawaton na lang gud nato. Mo manay katinuoran. Pero mao ba na ang kabubuton sa Ginoo? Hello? Mao ba na? Dili. Dili ta maghilom-hilom ug moingon ta nga dawat-dawaton na lang na. Unsa may atong mahimo? Naa kay mahimo. Anak ka sa Ginoo. Naa kay pagtuo. Hello? Usa ka butang sulod sa iyahang dughan kang Caleb nga dili lang yano ang itugyan ang mga pulong nga makaluya o makapasubo nga mga balita. Atong makita ang kanang nadunggan man ninyo to tong ingon ko nga fighting spirit, na fighting spirit, di ba? Kansa tong kuan? Kansa tong istorya about endurance, di ba? So na fighting spirit si Caleb nga wala niya gitugyan. Maluya na lang ta. Kay ngano man
negative kaayo didto. Apan wala gitugyan ni Caleb. Wala niya gitugyan ang iyang kaugalingon sa dili maayong taho tungod kay dili siya talawan. Unsa daw? Kinsay talawan dire? Dili talawan. Ang mga anak sa Dios dili talawan. Amen ba? Gipili ni Caleb nga pahilumon ang mga negatibong panghuna-huna ug mubo og limitado nga pananaw sa mga katawhan. Ang Hebreo nga pulong alang sa steel, hilom. Nagpasabot kini gihapon nga pahilumon o paghilom. Unsa kuno? Pahilumon o paghilom. Sa modernong paghubad o sa atuang karon sa atuang karong mga unsa na siya? Pinulungan. Iyang gisultihan ang mga tao nga muhilom. Unsa kuno? Muhilom. Kung dili niya, pero kini dili niya gisulti nga hinay. Wala siya maingon nga, hilom mo be? Palihog be? Paghilom ragod mo? Ha? Muhilom ba day ka nang nagsaba ana? Hello? Kung maingon kag palihog be? Paghilom mo? Dili. Unsay gisulti ni Caleb? Adunay kusog ang iyahang pagsulti. Wala siya mga, kalma lang mo, Brad. Kalma lang. Ha? Nakadaog na mo, anak, kalma lang. Kalma lang, Brad. Hilom lang, Brad. Wala. Apan si Caleb, prangka o diretso niyang gisultian ang matag katawhan. Niingon siya, hilo mo! Di ba? Ining mga bata. Kisay teacher dire. Sister Maida, teacher ka. Naaba imuang mga estudyante sa baan? Naka estudyante dire? Kita na lang niya. Okay. Di ba? Kung magsaba ang mga bata, unya nag-lecture ka, unya sila pud naapod sila kaugalingon nga kalibutan. Dili magkasinabot, dili magkadungog. Di ba? Kung musinggit ka, wala ka na suko. Pero nisinggit ka, nitaas ang imuhang tingog. Di ba? Muhilom. Hilom! Mga bata. Binisinggit naman ka. Ingon ana ang gibuhat ni Caleb. Kay unsa man, puro man bagulbol. Kuan tinuod bitaw, naa bitaw milk and honey dito, naay dugos, naay mga gatas, daghan bitaw didtong mga hayop, daghan didtong mga kuan, unsa daghan ni nay dugos mo ni. Pero unsa man to, na may mga higante. Unsa man ni kining mga negatibo nga pulong makatakod. Hello. Makatakod na. Matakdan ka bisan unsa panimo ka maayo nga tawo. Kung nakadungog ka sa mga reklamo, sa mga bagulbol, matakdan ka. Ikaw pod mo reklamo po ka. Diba? Mauna insakto gyud ang gibuhat ni Caleb. Hilom! Kay outnumbered man sila ni Joshua. Pulo god nang nagsaba-saba. Unya duha lang sila nag-ingon nga positibo sila, nga nindot didto. Mauni ang produce. Gidad-an pa sila gigante nga grapes. Di ba sa Israel? Kanang mga nakaadto sa Israel, mga dagko kayo ilang mga prutas, di ba? Nga wala diri sa Pilipinas. Unsa man nato oy? Ang ato ang punkan. Nakakita kog papaya kinsa gud tuig nagdalag dili papaya kalabasa. Dako kaayo, kalabasa gyud siya. No? Ang ato kalabasa. Ang dito sa Israel, kalabasa. Dako kayo. So, tanawa atong makita, kung maayo ang imuhang pananaw, kung nakatutok ang imuhang pananaw, sa maayo ang imong makita. Hello?
Unya makaingon ka so salamat gyud sa Ginoo. Maayo gyud ang Ginoo. Kining mga 10 spies wala gyud nagpasalamat sa Ginoo. Nakita, nagipakita sa Ginoo ang ebidensya. Maunay inyong puy-an, flowing with milk and honey. Apan, ang ilahang gituhuan, ang ilahang mga gibati, ang ilahang mga kahadlok. Mga igsoon, kini ang mga tao nga dili mulampos gayod. Hello? Kung negatibo ka sa tanang butang, wala kay makita nga maayo ug hayag sa kalibutan, kay naa pa man ta sa kalibutan, dili ka magmalampuson. Bisag unsa pa ang imuhang pagkugi ug paningkamot. Hello mga igsoon. Hello, nasabtan nato? Sama pod kining pagpahilom ni Caleb, sama ra pod gihapon sa Ginoong Hesus. Kadtong iyahang gimandahan ang unos sa kadagatan. Siya misulti. Unsay gisulti ni Jesus? Peace be still. Kalinaw. Kay nga naman, ang mga disipulo nangahadlok na sila. Nga naman, nakatutok ang ilahang mata didto sa mga balod, didto sa bagyo. Wal nalimtan nila ang mga milagro nga ilahang nasinati, ilahang nakita kadtong nagministeryo sa Jesus. Kauban sila. Ang ilang nakita ang problema. Muna unsay gisulti ni Jesus? Peace be still. Ug unsay nahitabo? Nahapsay ang balod. No tanawa? Kini sa kamando nga nagsulti sa mga tao sa pagpugong sa ilahang mga dila. Ang bot pasabot, itakom ng imuhang ba. Ayaw pagpataka og yaw-yaw. Ayaw pagpataka og bagulbol. Hello? Peace be still. Hello? Bisan ang negatibo nga mga hunahuna nga musulod sa imuhang hunahuna bahin sa paglampos. Kinahanglan nimo nga sultian kini nga maghilom. Naaman joy daghang negatibo nga musulod sa atuang hunahuna. Mga kasamok, kay ngano man buot man sa mukon ni Satanas ang atuang utok, ang atuang panghunahuna. Mao na nga bisan og gamay nga problema, mahimo natong mapadako. Unya kung mudako na sa atong hunahuna, aduna natay kahadlok. Kung naa natay kahadlok, naapay mas labaw pa nga problema. Unsa man? Di naman ka makatulog. Hello? Mauna nga kung naay musulod nga mga negatibo sa atuang hunahuna, atong manduhan, peace be still. Usahay mukalit lamang, nagbiyahe mo, naa mo sa inyong sakyanan, o naa ba sa inyong balay, mukalit lang nga naay inyong dughan, murag kulbaan mo, na sinati na ninyo? Ha? Unya negatibo dayon ang inyo ang musulod sa inyong hunahuna. Hello? Daghan ang musulod, murag magdula-dula na sila dito sa imuhang hunahuna. Unya maapektuhan ka, masamot nga dug. Unsa may atong buhaton ana? Magpakontrol ba ta sa kahadlok? O atong sultihan, atong manduhan, peace be still. Hello? Kung gubot ang atong hunahuna, way kalinaw, atong manduhan, atong sugon, peace be still. Hello? Hello? Hello ba? Labi na karon. Kining Facebook, maayo man eh. Pero kung pirmi ta magtan-aw diha sa Facebook, daghan kay mga negative. Labi na sa government. Kinsay updated. Di ba? Murag maapektuhan ka. Sa tinuod lang, di ba? Maapektuhan mo dili. Kinsay maapektuhan?
Hala, mahal na ang buga, 68 na. Tanawa? Hello? Hala, ang pinakabarato kay 45 na lang. God will provide. Di ka pasagdan sa Ginoo. Di ka pagutman sa Ginoo. Moabot man nag 100, di ka pasagdan sa Ginoo. Amen. Ayaw tuguti nga kanang mga gamay nga problema mudako na sa atuang huna-huna. Munang kita dili Facebook ang atuang ang atuang unang priority kung dili ang the real book, the Bible. Sa Bible naa kay peace, naa kay joy. Hello. Pag sa Facebook, pag abri pa lang nimo, wala man gani nimo siya i-search, mugawas na dayon. Oh, si Kuan. Lagot ka, di ba? Di ba? Sa tinuod lang. Di ba maglagot ka? Maapektuhan ta karon. Unya kay giganahan man ka, kay naglagot makatanaw na pugag lain, nasamot. Oh, di ba? Mo na nga, mga igsoon, ampingan gyud nato ang atuang huna-huna. Unsa daw? Tanan diha naa diha. Ampingan natong huna-huna, ampingan po nato ang atong kasing-kasing. Hello. Kay maglagot man ka, asa man nagikan? Asa man? Kasing-kasing. Magpaapekto ka ining mga negatibo? Hello. Gusto ba natong lugwayan pa sa Ginoo ang atong kinabuhi? Ha? Kinsa diri ang gusto pang moabot og 100? Ha? si Manang gusto niya 100 daw siya. Oh, ampingan nato ang atong kasing-kasing, ampingan nato ang atong huna-huna. Puro positive lang ta. Kung positive mangon dako kaayong mahimo sa ato ang kinabuhi, kung negative mubo lang kaayong kinabuhi nato ana. Hello. Mauna nga kung naay magsamok-samok sa atong huna-huna, unsa ang atong isulti? Peace, be still. Atong tanawon mga igsuon ha, kini nga babae sa Biblia sa daang tugon, kinsa ang iyang anak nga lalaki namatay. Ug iyang gidala kang Eliseo ka Elisha. Ug si Elisha nangutana kaniya. Ningon si Elisha, maayo ba ang tanang butang kanimo? Maayo ba ang tanang butang kanimo? Unsay tubag sa babae? Ningon ng babae, it is well. Tanawa ha? Negative man, patay man. Pero unsa ang iyang respond? Unsa ang iyang tubag? It is well sa atong pinulungan. Maayo ra. Maayo ra man. Okay ra. Atong makita ang attitude sa usa ka tawo. Ang pamatasan sa usa ka tawo. Dili maayo ang nahitabo kaniya kay namatay ang iyang anak. Pero pagpangutana sa propeta, maayo ba ang tanang butang kanimo? Ang iyang tubag, positive. Okay ra, maayo ang tanan. It is well. Niingon siya. Nga mang nakaingon siyang it is well. Kay aduna siya pagsalig, aduna siya pagtuo nga ang iyang anak nga namatay, mabanhaw. Hello? Ingon niya na ang pagsulti sa pagtuo, bisan pa ang iyang anak patay. Positibo siya. Siya ang babae adunay hugot nga pagtuo nga ang Dios nga gamhanan sa tanan, walay imposible nga mubanhaw sa iyang anak pag-usab. Samtang iyang gidala ang iyang anak ngadto kang propeta, aduna na siya'y pagtuo sa iyang kasing-kasing nga ang iyang anak mabanhaw. Hello? Negatibo ang iyang kahimtang, pero ang iyang pananaw positibo. Mauna nga nabuhi ang iyang anak. Hello mga igsoon. Hello.
Hello. Balik ta kang Caleb. Gipili ni Caleb ang pagtan-aw ug pagsulti sa mas hayag nga kinabuhi, maayo ug hayag nga kinabuhi. Gipili niya nga hunahunaon ang matagsaad sa Ginoo nga mupalampos kanila isip usa ka nasod. Kay ang panaad sa Dios sa tibuok Israel. Da sila makasulod didto sa yuta nga panaad. Si Caleb iyang gipili nga tutukan kung unsang paagi ang Dios malipay. Captivate, di ba? Katong sa success. Captivate the heart of God. Atong danihon. Si Caleb iyang gitutukan unsa kayang paagi nga ang Dios malipay kanila. Ug nga siya tungod kay nalipay man ang Dios, siya ang mudala kanila ngadto sa kadaugan. Wala gayod siya, si Caleb, muundang og mawad-an og paglaom. Wala siya naluya. Wala naluya ang iyahang dughan. Usahay manggod mga igsoon, naluya na ang imuhang lawas. Ngano mang naluya imong lawas? Kay diri man sa hunahuna, kung luya na ang imong hunahuna, apektado ang imong kalawasan. Mao na nga atong ampingan, unsa ang atong ibutang diha sa atoang hunahuna. Kay maka-apekto na usalang kaadlaw kung naa kay negative nga gihunahuna, tibuok adlaw mura kag naa kay kalintura. Wala kay strength nga mubangon o mutrabaho. Ang uban moingon sila, depression. Hello? Kay ngano man, sa sobra natong paghuna-huna. Overthinking, no? So dili na maayo. Atong makita nga si Caleb, wala gyud siya muundang, wala siya nawad-an og paglaom. Wala siya naluya sa tanang butang. Ang mga tao nga malampuson mga igsoon, kanunay nga nakahibalo o nasayod sila nga sila magmalampuson. Unsa ko no? Ha? Successful people are always certain that they will succeed. Sila magbalampuson. Atong basahon ang Numbers 13, verse 30. Then Caleb silenced the people before Moses and Aaron, and said, "We should go up and take possession of the land." Naay kanang kusog nga ginawa, manungas ta. Sabot mong tungas? Manungas ta. Og atong angkunon ang yuta. Ato nang angkunon. Kay ngano man, gihatag man na sa Ginoo. Para kanila. Mao man na ilang puy-an. Apan, dito naghang mga problema sa yuta. No? Pero ningon si Caleb, wala niya tanawa kadtong mga problema dito sa yuta. Kay kahibalo siya nga kana ang yuta nga panaad sa Dios para sa tibok Israelita. Ningon pa siya, we can. Ingnada, we can. Dako kaayong epekto kini sa ato ang pagpamulong. Dili ni negatibo ha. Ningon siya, we can certainly do it. Ato gyud ning maangkon. Mamahimo gyud ning atoa. Ato gyud ning mamahimo. Natanawa? Walay negative. We can. Unsa ko no? We can. Ang malampuson nga tao, dili magduha-duha. Unsa ko no? Dili magduha-duha o walay pagduha-duha sa iyang kaugalingon. Naabay nagduha-duha dire sa iyang kaugalingon? Ha? Ang malampuson nga tao, walay pagduha-duha sa iyang kaugalingon o dili siya magpanuko. They do not hesitate, dili magpanuko. Sila dili mutugyan ngadto sa walay kasiguruduhan,
wala gyud sila magduha-duha sa kahadlok, sa kabalaka, sa kakulba, no? Bisan kung ang mga butang ingon og dili maayo alang kanila. Tanawa ang giinsulti ni Caleb. We can certainly do it. Mamahimo nato ni. Kaya nato ni. Kaya nga naman, ingon siya gwekan. Ang mga negatibo, maingon na si Adi, na mo mahimo eh. Kini mga negatibo, magyamid-yamid ra ni sila. Hello, negatibo man. Inambog ro ng ilaw. Hilas. Di ba? Negatibo man sila. Pero ang taong positibo, uy, hulo, di ba? Excited. No, naay excitement. Naay kahinam, di ba, mga igsoon? Muna obserbahin ng tao sa inyong paligid. Kanang mga tao gani nga dili mo agree ninyo. Di na magserbe. Atong tanawan. Taka lang. Di ba? Negative man. Pero positive gani. Sis bitaw sis. Sakto gyud na. Di ba? Na-enjoy. I-encourage ka. Do it. You can certainly do it. Mahimo ni mo na. Di ba? Mo encourage sila. Pero kaniyang tao nga positive na negatibo, nagyamba ang mga bakba. Pinubita, di ba, na nagyamba? Sabot mo gyamba? Kung naikuan ba, congressman nga. Pero lang siyang mag-criticize nga. Nagyamba gud siya sa iyang pagkabagulbulan. Di ba? Sa iyang reklamo, nayamba na hinuon. Gusto ninyong mayamba mo? Think positive. Ha? Natanawa, si Caleb ug si Joshua, wala sila nagduha-duha sa kahadlok. May kahadlok pero wala nagduha-duha sa kabalaka. Naay kabalakan, apan na overpower sa ilang pagtuo sa Dios. Amen. Hello. Mauna nga sila atong makita ang ilahang faith. Atong makita ang pagtuo gyud ni Caleb ug ni Joshua dire. Ang pangutana karon, naay pangutana. Mutuo ba ka nga imong mahimo? Tanawa, yes. Usa ra gyud. Ngutana ko. Di ba? Naa naman tayo nakatunan kay Caleb ang iyang pagtuo, di ba? Ang iyang pagkapositibo. Mutuo ba ka nga imong mahimo nga ikaw madaugon? Nga ikaw malampuson? Amen. Nagtuo ba ka nga makakaplag ka og kadaugan sa matag higayon? Amen. Mutuo ba ka nga ikaw adunay abilidad aron mo lampos? O dili ka magyamba-yamba. Ha? Kinahanglan positibo ang naa sa imuhang hunahuna, ingon man sa naa sa imuhang kasing-kasing. Amen. Kung mutuo ka nan, padayon. Unsa kuno? Padayon na. Padayon. Ngano mang magpabilin ka og lingkod-lingkod. Naunsa man niya akong kinabuhi. Mituo man ka kaya, nga malampuson ka. Tuho eh. Hello. Kinahanglan, inubanan sa imong paglihok. Kung mulihok ka, adunay kalampusan. Amen. Kinahanglan ngang lang nga mutuo ka sa mga posibilidad, sa mga butang. Ikaw, hinumdumi, ikaw, usa ka Kristiyano, nga gipanalanginan sa Dios. Kristiyano nga mituo sa Dios, nga way imposible. Kristiyano nga adunay pagsalig sa pulong sa Dios. Amen ba?
Amen ba sa tanang ni salig sa pulong sa Dios? Amen. Busa ngano mang negatibo pa ta sa ato ang kinabuhi ug sa imong kaugmaon. Unsa kaya ang akong kapalaran? Ayaw kapalaran. Kay destiny man ha. Ang ato ang isulti, ang ato ang padulngan, didto gyud sa kabubuton sa Dios. Amen. Amen ba? Maayong kaugmaon. Hallelujah. Ang imong kinabuhi ug ang imong kaugmaon kay anaa sa kamot sa Dios. Maong ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, way kulba-kulba. Kay ang imuhang kinabuhi, ang imong kaugmaon, naa sa kamot sa Dios. Salig lang, igsoon. Amen ba? Sigurado, tungod kay ang ato ang Dios matinud-anon man sa iyang mga pulong, sa iyang mga panad. Sigurado nga iyang buhaton ang tanang butang, tanang kaayuhan alang diha kanimo. Amen. Maunay kabubuton sa Dios nga mag-enjoy ta sa kinabuhi, ilalom sa iyang grasya, ilalom sa iyang pabor, ilalom sa iyang panalangin. Mao kini, God is a good Father. Maayo ang ato ang amahan. Hello? Maayo ba ang ato ang Dios? Ang tanan niyang kabubuton, ang buot niya nga kita mag-enjoy isip iyang mga anak. Hallelujah ba? Hallelujah. Adunay kalampusan, adunay kadaugan sa iyahang mga anak. Adunay kay kalampusan, adunay kay kadaugan tungod kay ikaw anaa sa kamot sa Dios. Aduna kabay kasigarduhan sa tanan, maayo ba alang kanimo karong 2026 sa imong tan-aw? Maayo ba? Sigurado ba ka sa imong 2026 karon January 11? Maayo ba ang Dios? Maayo ba ang Dios? Maayo kaayo, buhi pa kaayo ta. Di ba? Di ba? Hello, maayo ang Dios, maayo ang ato ang 2026. Tibuok 2026 January to December. Maayo ang ato ang 2026. Tungod kay inubanan kita sa Ginoo. Sama kanunay sa gisulti ni pastor. Bisan pa unsa ang nahitabo sa imuhang kinabuhi. Salig gihapon. Unsa ko no? Salig gihapon, tuo lang gihapon. Hello. Magpasalamat ka ba lang sa Ginoo tungod kay maayo ang niabot sa imuha? O bisan og dili maayo, magpasalamat ka. Kay tan-awon ka na mga igsuon sa Dios. Magpasalamat lang ba ta tungod kay giprosper ta sa Ginoo? Unya kung wala na mahimo katong ato ang tinguha, dili na ta magpasalamat sa Ginoo. Naingon sa Biblia nga in all circumstances, give thanks to the Lord. Amen. Amen. Mao nga tuo lang, salig lang gihapon sa Dios. Unsa man ang nahitabo, salig lang sa Dios. Naapatay 11 months nga ipakita sa Dios ang iyahang kamaayo, ang iyang kabubuton atong masinati. Amen. So karon magpadayon tawag hisgot sa ikaduha nga kinaiya o batasan. Ang mga tao nga malampuson, mao ang mga tao nga kanunay nga adunay kadasig sa kinabuhi. Successful people are people who always have a motivation in life. Kadasig sa
kinabuhi. O sa laing mga pulong, kining mga tao nga malampuson, sila kanunay labi kaayo nga hataas ang ilahang kadasig. Taas ang ilahang kadasig. Kining mga malampuson nga mga tao. Ang pagkamadasigon, maoy angay natong maabot sa bagong tuig sa 2026. Unsa ba ang kadasig? What is motivation? Unsa ba ang kadasig? Sakto ba, Pastor Mac? Motivation, kadasig? Wala jud jay sa Binisaya. Samot man hinoong dili ko kasabot. Ha? Unsa tuoy, hindi na ako masabtan, di po na ako malitok. So, pero naay pulong nga kadasig sa lain-lain na akong research. Kining kadasig, mas masabtan nato. Sakto ba mga igsoon? So, unsa ba ang kadasig? Ang kadasig mao motivation. Kini ang magtukmod. Sabot mo tukmod? Ha? Tukmod ra na siya. Sabot mo? Ha? O, tulak. Okay. Ang kadasig mao ang magtukmod kanato sa paglihok. Unsa nga ato ang buhaton ug unsa ang nakapadasig kanato nga matuman o mahimo ang usa ka butang. Maoy magtukmod, okay? Mao kini ang hinungdan nga ang pagpaningkamot kita sa atong kusog aron buhaton kung unsa ang atuang gibuhat. Dire sa atuang teksto, walay panaglalis nga moingon o masulti nga dili dako ang kadasig ni Caleb. Aron makasulti siya sa pulong nga sama sa kita kinahanglan nga mutungas. Di ba naingon siya? We should go up. Kinahanglan nga mutungas ta. Ug manag-iya take possession of the land. Nagpakita kini nga siya pagka tinuod usa ka madasigon nga tawo. Maunang nagpadasig kaniya, maunay nagtukmod kaniya. Ningon siya, maingon ang mga tao, ang negatibo, ang pulo ka spice, pero ningon siya, we should go up. Kaya nato na. Kaya nato, we can certainly do it. Mauni ang nagdasig kaniya. Ang yutang panaad sa Dios. Aron siya mamahimong agresibo niining paagiha. Nagpunting gayod sa kamatuuran nga ang iyang kinaiya nadani sa mas taas nga hinungdan ug kana mao ang pulong sa Dios. Ang panaad sa Dios. Mao ning nagtukmod kang Caleb. Ngano man ningon ang Ginoo. Spy the land. Daghang yuta apan didto pagyud sa Kanaan gitudlo. O di ba? Pero daghang problema didto. Pero ilang buntugon ang mga problema didto. Ug dili sila mag-inusara tungod kay ubanan sila sa Dios. Hello. Ang pagkamadasigon may usa ka kinaiya nga kinahanglan natong makatun-an sa paglambo sulod kanato. Tanawa nga ang matag tao nga milampos sa kinabuhi ug suglayi pagpakigsulti kanila. Susiha, tukia ang ilahang mga pinulungan. Negatibo ba sila? Kining mga tao nga malampuson sa negosyo, negatibo ba sila? Moyang masaraba, bankrupt ni, sunod tuig, bankrupt ni. Dili ka makadungog ni ana. Hello? Dili ka makadungog sa mga negosyante nga moingon silang mabankrupt na ko sunod tuig. Positibo sila kanunay. Wala hinay negosyo karon. Wala na, patay na. Imo mang gipatay. Imo mang giunhan. Negatibo naman kadaan.
Unsaon man na. Muna nga, tanawa ha, pakigsulti sa mga malampuson nga mga negosyante. Susiha, tukia, ug timban-timbango kung unsa kataas ang ilahang kadasig nga mulampos. Hello? Huna-huna ang ilang mga pulong ug unsa ang sagad nilang isulti. Kadaghanan sa mga naamang ko'y nakaila sa una nga mga negosyante, moingon na sila nga bisan unsa daw ka negative. Bisan unsa daw ka negative sa negosyo o bisan sa status sa Pilipinas. Kinahanglan kuno di ka magpaapekto, kinahanglan kuno positibo ka kanunay. Bisan og negative, kinahanglan positibo ka. Kini dili Kristohanon. Atheist ni, kini akong kaistorya. Atheist, way Ginoo, di mo tuog Ginoo. Pero positibo, nabaliktad man. Ang Kristohanon, negatibo. Ha? Dili lang naasili paninda pananglitan. Unya hinay. Moingon sila nga, hinay man, sarado na lang nato. Usik lang tong atong gibayad sa atong sales lady. Di ba? Hello? Pero kaning positibo, nga usa, nga akong nakaistorya, niyong ko nga, wala, lugi dahil mo. Sarado na lang na inyong isang branch. Dili, bisag negatibo na ana. Bisag ginagmay. Naagyod na. Natanawa? Pero ang kining mga negatibo, ay, sarado na na, oy, gausik-usik lang ka ana. Pirming, ang atong unahuna, katong naay makita nga kwarta. No? Katong makita gyud nga kwarta. No? Di ba? Wala ta naguna-huna nga, ugma, naay mo abot, naay mamalit. Hello? Di ba? Kay nga naman, mubo ang tananaw sa kinabuhi. Hello? Hello mga igsoon. Muna tukia. Gusto ninyong magnegosyo? Mag-interview mo og mga kanang nagmalampuson nga mga nagnegosyo. Hello? Mahingon dayon mo. Wala man may puhunan. Sila maay na lang kay na. Wa na, patay na gyud. Ingon man dayon nga, maay man sila, kay naaman sila puhunan. Ako kay wala man. Kung ingon ana, kutob ang imong utok, wa jug ka. Mahimo. Hello. Hello mga igsoon. Atong tanahon si Henry C. Okay, laman ta aning Henry C no. Unsay hinungdan nga kining tigulang. Kani naan may picture di ay. Naunahan ko da. Okay. Si Henry C. Sa pagpadayon og tukod sa SM malls. Katong buhi pa siya. Og ingon man ang iyang mga anak karon nagpadayon. No? Sa pagpadayon, unsa may nagmotivate atong makita no. Sa una katong bag-o pa lang ko sa Manila. Ang tawag aning dili man ni SM malls. Dili man nakaila. Shoemart. Kaning Shoemart, duuli siya sa akong school sa Itiage. Kaning gitawag og Fiati University. Sa una. Diha kumuagi. Kuana siya. Shoemart. Puro sapatos. Why grocery? Puro gyud na sapatos. Kay baluba mo mga igsoon nga ang sinugdana ni Henry C. Migrant man na sila sa Pilipinas, di ba? Migrant na sila. Unsa ra may negosyo ni Henry C. Tanawa kani pang-encourage ni sa matag usa kanato. Small beginnings. Unsa ko no? Naglimpyo ni sapatos. Kinsa goy makaingon nga mabilyonaryo ni? Hello? Naalang siya biton, kabalo mo biton? Naalang siya biton, naalang siya pang trapo. Maglimpyo lag sapatos. Hangtod naa siya kariton. Tanawa,
Small beginnings. Humble beginnings. Motivation plus humility equals success. Hello, mga igsoon. Unsa ko no? Motivation, ang kadasig nga ikaw mo lampos. Plus humility, ang pagkamapausanon. Ha? Mapailubon. Natanawa, mao niya ang hinungdan nga nadato si Henry C. Muna yung sa mga words karon, di na mabangbang. Yun sila, di na sila mabangbang. Ngano man, dili naman Shoemart. SM, di ba? Mall of Asia, Mega Mall, o di ba? Sumaya nga sila nga di na mabangbang. Apan wala ni hunong ang mga anak, no? Sa kadasig. Hangtod karon, di ba murag naa sila kuan sa China? SM sa China. Nakabalo ba mo ana? Nakabalo ta ana? Nga naay SM dito sa China. So tanawa. So mao ni. Humble beginnings, small beginnings, gipanalanginan sa Ginoo. Motivation plus humility equals success. Amen. Kung kita magmalampuson ug magmauswagon karong tuiga, kinahanglan nga atong ipadayon kini nga kinaiya o pamatasan nga madasig kanunay, mamotivate kanunay. Ang puwersa sa sulod nato maoy magpadagan. Unsa may nagmotivate, unsa may kadasig diya sa ato ang sulod. Mao ni ang sama sa atong mga murag baterya sa kinabuhi. Mao ni magpadagan kanato, mao ni magpaandar kanato. Kini nagpadayon kanato sa paglihok ug pagtuman sa mga butang hangtod nga kita mo lampos. Amen. Amen ba? Karon atong tun-an kung unsay kahulugan sa pagkahimong madasigon nga tawo, motivated person. Atong hibal-an kung unsa ang mahimong usa ka madasigon nga tawo. Una, unsa man ang usa ka mahimong usa ka madasigon nga tawo. Una, nagpasubot kini nga makabaton og pagkadasig, inspired. O, na-inspire man gud na siya. Ano kadungog mo, ana? Inspired na siya. Nganong gibuhat na niya? Inspired man gud na siya. Okay? So, nakabaton og pagkadasig. Ang tao nga madasigon, kaayo kay naay inspirasyon sa kinabuhi. Og sa mga young people, dili ni para ninyo. Abi ba ninyo, inspiration ninyo kay, ay musimba ko, kay tuwa dito akong crush, nadasig ka musimba, kay tuwa dito ang akong crush. Dili ni. Ha? Dili ni mga higson, ha? Ang tao nga madasigon kaayo kay naay inspirasyon sa kinabuhi. Hello? Siya kay kanunay nag-init. Ang init kanunay ang iyang dughan ug madasigon ug nga siya kanunay nga naauhag sa paghimo ug usa ka butang. Na ako'y pangutana, unsa may nag-motivate, unsa may ngano man kang nadasig nga nag-eskwela ka og college. Kinsay college diri? Mga graduate na. Ha? Kinsay college diri? Oh, Clarence. Ngano man kang nag-eskwela college? Unsay nagpadasig sa imo? Crush dito sa kuan? UM? Ha? Unsay nagpadasig? Bebe, sige. Unsa may nagpadasig nimo? Unsay imong course? Oh, electrical engineering. Unsa may nganong man kang nadasig nga mukuha og electrical engineering? Para mag-excel? Maksus kalami paminawon. Makatabang sa parents. Unsa pa? Ha? Maka-earn. Siyempre, maka-earn. Nagtrabaho ko ka, maka-earn ka. Unsa pa man? 5 is the number of grace. Sige. Nahulaw tuloy. 'No? Sige. Clarence, love you, Clarence. Okay. So, 5 is the number of grace. Nahulaw tuloy. Sige. Clarence, love you, Clarence. Okay. So, 5 is the number of grace. Nahulaw tuloy. Sige. Clarence, love you, Clarence. Okay. So, 5 is the number of grace. Nahulaw tuloy. Sige. Clarence, love you, Clarence. Okay. So,
kita naay mga estudyante, karon mga young people, ngano man mong nag-eskwela. Tungod kay gusto ninyo nga naamoy maayong future, di ba? Di ba? Hello? Hello? Unya, naay mga estudyante nga gikan sa kanabang lisod-lisod. Na ako'y nabasa, lisod kayo ang pamilya. Lisod yun kayo as in lisod. Mananagat iyang papa, iyang mama, manindahay, o siyempre mananagat, di partner yun ang manindahay og isda, di ba? Unya siya mo tabang-tabang pud usahay og panagat. Pero kay balo mo mga igsuon, dili babag sa usa ka estudyante nga dili ka makasulod og eskwelahan. Hello, kung naa kay kadasig, kung inspire ka nga makagraduate ko, na anak makatrabaho ko, na anak ko'y sweldo matabangan, mahawas. Hello, mao na imong inspiration, mahawas, kasabot mo gahawas? Mahawas nimo imong ginikanan sa ilahang pagpaningkamot. Hello? Hello? Kanang in return, kanang naagani kay gratitude, nga matabangan nimo imuhang ginikanan, dili kay, nag-eskwela ko, kay magtrabaho ko, na anak ko'y sweldo, ay bahala na sila, oy, iya-iya ta. Dili, unsa man ang atong motivation, ngano man tang nag-eskwela. Ako, first year, second year, from Bulhoon sa among lugar hangtod dito sa Oslob ang ako ang school. Bike. Sabot mo, bike. Bisikleta. Akong gamit. Sa unang panahon, naapay mga portion nga rough road. Pero naagwanta man. Bibo man me. Kay grupo man me nga magbike, musulod og eskwela. Unsa man ang naa sa ako ang hunahuna adto, makahuman jud ko. Makahuman jud ko. Makahuman jud ko. 2 years ra ko didto sa Cebu. Kay nibalhin man mi og Manila. Gikan sa amo ang boarding house, amo ang balay diha sa Manila, San Marcelino. Diha sa may diol sa Malacañang. Lako ra na nako hangtod didto sa akong school sa Itiage. Lakaw ko, ngano man. Pila ra man intawong ako ang balon adtong panahon na. Kauban pa ang palit og imuhang paniudto. So para masave imong 20 cents, ha, dili 20 pesos. 20 cents adtong panahon na, maglakaw ko. Pero iniguli na ako, makakaon ko og taman. Hello, ngano man? Nagagwanta man og lakaw. Hello. Dili babag ang kapobrehon para dili ka makahuman sa imuhang edukasyon. Hello. Basta na ay mag-inspire nimo. Hello. Hello mga igsoon. Na ay mag-stir up. Na ay murag nagkutaw sa imuhang dughan ba. Mudasig kanimo. Mag-awhag kanimo sa pagbuhat nining mga butang. Amen. Amen. Ang tao nga madasigon, inspired, ang iyang kasing-kasing daw sa mubuto, sulod diha sa iyahang kasing-kasing. May tungod sa pagbuhat sa usa ka butang nga dako sa iyahang kinabuhi. Atong adunay usa ka ehemplo dire, ang mag-igsuon nga right, kaila mo sa mga Wright brothers. Kaila ta? Wright brothers. Dili wrong brothers ha. Wright brothers. Kining mga Wright brothers, grabe po ang ilahang kadasig. Nag-imbento sila og unang eroplano. Di ba? Unang eroplano. Nag-imbento sila. Adunay sila'y kadasig ang ilahang tinguha nga ang tao kuno mulupad dito sa kahanginan. Tanawa. Grabe ang bisyon, no? Hello? Hello? Sa atoa, sa Pilipinas, kung mga ambisyon ganit tag-ingon ana, muingon dayon ang mga tao, nga mga negatibo, ayaw kabuta ang bituon sa langit dong. Nakadungog na mo ana?
Ha? Kung mga ambisyon gani ka og taas, dili gani anira, mo ingon nga, taas pud nimog ambisyon oy. Ayaw kabuta ang bituon sa langit. Ang buot pasabot, taman-taman ra ka diha. Hello? Negative man. Pero tanawa ning right brothers, nang ambisyon nga ang tao mulupad, dili mulupad kay naa sila bako. Mulupad sa ilang giimbento nga eroplano. Wala man dayon-dayon, pila pa ka tuig nga nahuman og na hingpit na gyud maayo na gyud kaayo ang ilahang eroplano nga naimbento, pero naimbento nila. Daghang nangyamid. Hello? Mga buwang man siguro. Mulupad ang tao. Ang tanawa? Nga naman, mubo ang panglantaw. Mubo ang huna-huna. Hello mga igsoon. Way salig sa ilang kaugalingon. Ingon nana. Pero namahimo ni ining right brothers. Hello? Kinsa ganining naghimo aning suga? Kinsa ganito? Thomas Edison. Ang tanawa. Kung wala tay suga taron, sa man na lang. Kaya, maayo na lang kay naay Thomas Edison nga nakadiscover, nakahimo ni ining mga suga. Nag-enjoy ta karon. Pero daghang nag-criticize. Mga igsoon, una gyud ka saka dito sa taas. Successful. Una ka maging successful. Muagi jud kag process. Hello. Dili shortcut. Ngayon ka, gusto na ako madato. Unsa may imong himuon? Matulog ka maghapon? Ha? Daghan kaing tao gustong madato. Ayaw kasi na ining naadidto. Ha? Nga mali-maleta. Ayaw. Di na madalas langit. Hello? Di taana kay politika. Okay. Di ba? Ang kabubuton sa Dios nga kita madato. Magpuyo ilalom sa iyahang panalangin. Dili shortcut. Moagi gyud ta og process. Hello? Mura gutag nag-eskwela, moagi ka grade 1, alangan mo high school dayon ka. Di ba grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, karon kay naa na may grade 7, kaluoy. O di ba? Pero adto mga panahon na mga bright ang mga Bitaw, tinuod bitaw. Tinuod bitaw. Mga bright man tong akong mga ano bang ka-age na ako. Plus sa una, why anxiety. Why depression. Hello? Siguro kung na ako'y depression, moingon ko, muluoy ko sa akong kaugalingon, kay magsugod man ang depression sa self-pity. Hello? Pag muluoy ka sa imong kaugalingon, na kay self-pity, ma-depress na ka, kay kumpir man imong kaugalingon dito sa uban. Hello? At tong panahon nala, kuntis mo bike. Tudo yun. Pastora Mac, di ba? Nakaabot man ka sa amuan. Sila brother rin nakaabot dahil sila dito. Di ba layo man to? Tanawa, gibike na ako 2 years. May nalang kay akong bagtak in town. Naluy ang Ginoo. Wala pa dagkua, nga murag luy tanawa. Hello? Kinsa goy makaingon nga? Wala makawali ko atubangan ninyo? Nga prom day? Tanawa, maayo ang Ginoo. Dili mapugngan sa yawa ang atuang kaugmaon. Kung aduna kay motivation sa kinabuhi, amen, og inspired ka, amen, nga buhaton nimo ang tanan, bisan og daghan pang mga manaway nimo. Unsa man ang manaway? Mag-criticize nimo.
Bisan pagdagang manaway, magyamba-yamba ang ilang mga ba pasagdi sila. Na, kay kung magyamba-yamba sila, dili sila magbago, mahinaykan. Pasagdi sila. No? Mga igsuon, taliwala sa ilang kapakyasan ug mga pagsuway, kining duha ka mga igsuon, milahutay. Mao nay maayo. Nag-persevere sila, nag-endure sila, bisan og daghang mga nanaway, bisan og daghang nagyamid nila, tanawa, sila nagmalampuson. Hallelujah ba? Amen. O kita uban kang Caleb, ang iyang kadasig mao ang pagpanag-iya sa yuta, unsa may nag-inspire sa iya, unsa may nag-motivate sa iyang kinabuhi, nga iya gyung mapanag-iyahan ang yuta. Kay maumanay gisulti sa Ginoo diha kaniya. Maunay ang iyang dugan murag nagbuto-buto no sa kainit, na-inspire siya nga buhaton gyud ang kabubuton sa Dios. Hallelujah. Ikaduha, nagpasabot nga kini nga gipadasig, stimulated. Tanawa daw sa inyong mga dictionary diha. Unsa ning stimulated? Akong nakita, gipadasig. Okay? So adunay hinungdan nga nagpalihok kanimo sa imuhang gibuhat. May butang nga nagtukmod kanimo sa pagbuhat sa imuhang gibuhat. Hello mga igsoon. Sa psychology, ang pagdasig kay usa ka butang nga gigamit sa pagbansay sa mga iro ug sa mga hayop. Bisan ang mga katawhan madasig usab pinaagi sa pipila o lain-laing matang sa pagdasig. Kini nailhan, kini nga pulong nga stimulus response activity, kini nailhan nga adunay kalihukan. Unsa man ang na-picture kuno sa iro? O kani iro. Okay. So ang usa ka iro nga gibansay sa pagbuhat sa usa ka butang, trick, no? Trick. Tungod kay mabansay sila, tungod kay adunay usa nga pagdasig. Unsa man ang nagdasig kanila nga ilang mabuhat ang gipabuhat kanila. Hatagan man sila og pagkaon, mao nay pandani. No? Di ba na ay mga iro karon nga paeskwelahon? Di ba? Na ay iro, paeskwelahon nila. Ngano man, gusto nila kanang malipay man pugas iro. Kinsa dire malipay sa iro? Ha? Usa? Say malipay sa iro, kinsa na iro? Naami iro bugoy. Bugoy pero makalipay. Kuan manguna sila kana bang gakus-gakuson ka. Imong sayaw-sayawan, musayaw-sayaw pud sila. Na makalipay ang iro. Kinsay walay iro dire? Pag-atiman og iro. Tinuod, mutaas imo ang kinabuhi kung naamoy iro. Gilaliman ka kung wala kay kaistorya sa balay, imong istorya sirahan ang iro. Tinuod bitaw. No, nagutom na ka. Murag bata good. Gutom na ang baby namin. Anak kay Tagalog man yung tao, nangamong iro no. Tagalog man yung tao, Tagalogin eh. Okay, so gutom na baby na. Kana go baby good. Ay gutom na baby namin. Iro. Oh, day, tagaig ko anday. Pagkaon si ko anday, Kubi, si Kubi. Tagaan, palangga kayo ni Flor. Tagaan. Day, dagana po na day. Aron magdina. Ginoo ko magdina. Ya, pag magkaon, mubalik na siya nimo. Oh, di ka malipay ana? Hello? Unya, halok-halukan ka? Halug-halugon ka? Hello? Nya makaingon ta, may pa ang iro. Pastor makna ka iro. Iring wala. Muy pagdaot. Okay. Okay. Makadasig po na. No, makadasig ning mga iro oy. Tinuod bitaw, malipay bitaw ka. Kinsa na iro?
Jutay ro. Jutay lang ang lover sa mga iro. Hmm? Nindot bitaw na iro. Ug iring pod. Okay. So balik ta dire kay tingalig mairing-iring nining atuang istorya dire no. Okay, so karon ang atong kinabuhi kinahanglan nga kita adunay usa ka butang nga nagdasig kanato sa paglihok. Naay usa ka butang gyud nga nag-inspire sa atoa nga kita mulihok. Amen. Mahimo ba kini nga kahimtang sa imuhang pamilya, no? Ngano man kang na-inspire? Mahimo ba kini sa imuhang kahimtang, imong tanawon? Gusto nako mutabang sa ako ang pamilya, no? So ma-inspire ka nga unsa man ikaw magmalampuson ug usa moingon ka kung ako ning buhaton mahimo ba kini nga mamaayo ang ako ang kaugmaon. Oo. Kung imo nang buhaton maayo ang imuhang kaugmaon. Kung ikaw naa sa ministry mo ingon ka mahimo ba kini nga aduna ako'y ganti sa langit? Oo. Anaa. Mao na mga igsoon nga kita magpadayon nga inspired o motivated ang atuang kinabuhi diha sa Dios. Amen. So ikatulo kini nagpasabot nga ikaw na aghat. Kasabot mo aghat? Wala ko kasabot sa aghat. Ha? Ganyo. Naaghat. Okay. So nagpasabot nga ikaw naaghat, naingganyo di ay. Okay, so ang maaghat nagpasabot nga madani o makumbinsir sa usa ka butang. Sa diha nga ikaw nagalihok padulong sa kalampusan, kinahanglan adunay usa ka butang nga ikaw kumbinsido ug madani ka. Si Caleb tinuod gayod nga napugos siya, nadani siya, naaghat siya. Ngano man kay sa verse 30 niingon man siya, then Caleb silenced the people before Moses and said, we should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. Naaghat siya, nadani siya, tungod kay kahibalo siya, nga kadto panaad sa Dios. Amen. Maunang ningon nga ay napugos, dili napugos. Naingganyo gyud siya nga iyang buhaton. Maong iyang gipahilom ang mga negatibo nga mga tao. Kay niingon siya, we can certainly do it. Kini mao ang tinuod nga madasig sa kinabuhi. Karon adunay pangutana, unsa kadako ang imuhang kadasig sa imuhang kinabuhi? Ikaw ang makatubag ni ana. Unsa kadako ang imong kadasig sa imuhang kinabuhi? Kinahanglan ba nga ang tao makipagsulti kanimo kanunay bahin sa pagbuhat sa imuhang trabaho? Hello? Kung kanunay kang pahimangluan, kung kanunay kang itukmod, kanunay kang sugoon, but pasabot wala kay kadasig. Hello? Hello? Apan, kung imong buhaton ang imuhang trabaho, nga way nagsugo, dili ka kinahanglan itukmod. Ang buot pasabot ni ana, aduna kay kadasig. Nga imong buhaton ang mga butang nga gipabuhat diha kanimo. Hello? Kinahanglan pa ba nga kasab-an ka sa mga employee? Kinahanglan ba nga kasab-an pa sila sa ilang boss? Sa mga anak, kinahanglan ba nga kasab-an pa mo sa inyong ginikanan? Kung naamoy kadasig, mumatamog sa'yo. Hello? Dili na pukawon ang mga estudyante. Hello? Kung naamoy kadasig nga gustong mahuman ang inyuhang edukasyon, mumatamog sayog inyuha. Hello mga igsoon.
Hello? Hello? So ang pagdani, persuasion, nagsugod sa pagkumbinser nga buhaton sa Dios ang labing kaayo sa imong kinabuhi, taliwala sa negatibo nga mga sitwasyon. Ang usa ka madani ug madasig nga tawo dili ingon niini. Hello mga igsoon. Hello. Adunay usa ka butang sa sulod sa hinungdan, sa paglihok o pagbuhat padulong sa kalampusan. Ang pagdani kay nadasig usab. Nadasig usab ka. Nadani ka. Nadasig ka pag-usab. Busa dasiga ang imuhang kaugalingon nga mulampos sa kinabuhi. Hello? Og ang ikaw pat, ang tinuod nga panukmod, real motivation. Ang tinuod nga panukmod mao ang anaa sa sulod o sa sulod. Okay. Naagyod sa ato ang heart ang motivation. Hello mga igsoon. So ang kadasig nga naa may mga outward pod nga motivation no, naay mga sa gawas nga mga pagdasig o panggawas nga panukmod apan kini gitakda nga dili mulungtad kung naay pirmi kanimong mag-push. Trabaho ana, kana di na mulungtad. Ngano man walay nag-inspire, walay nag-motivate kaniya. Kinahanglang iduso, hangtod kanus iduso ta. Hello? Hello? Kung kadtong nagduso nimo, namatay na, wa na. Hello, di ba? Hello? Mao na nga dili mo lungtad, no? Kadtong dili mo lungtad kung ang imuhang motivation dili sa gawas lang. Dili sa sulod. Kinahanglan ng atong pagdasig naa sa sulod. Amen. Kita mismo. Hello. Kay kung gawas gani ang nagmotivate sa imo, ang tao lang, sige na, buhatan na. Usahay kay moingon man ang tao nga nagduso nimo nga, kapuya oy, pirmi lang tang magduso niya. Kapuya oy, pirmi lang tang magsulti niya. Hello? Nakasabot ba ta mga igsuon? Ha? Muna nga dili mo lungtad ang tao nga nagduso ug ang tao nga giduso. Hello? Hello? Di na mo lungtad. Kapuyan man tong nagduso. Kapuyan po tong giduso. Mureklamo naman na, pirmi lang nung magyaw-yaw. Di ba? Mag-react man na sila kung pirmi ni mong iduso. Ha? So mauna nga, kinahanglan ang motivation naa sa sulod, sa kasing-kasing sa tao. Naa sa hunahuna. Unsa gyud nag-inspire niya, unsay nag-motivate niya nga iyang buhaton kanang butanga. Hello. Ingon nga adunay mga tao nga sa gawas kanimo tungod sa usa ka butang o usa ka taphaw. No, taphaw lang, superficial. Taphaw nga ganti o usa ka bayad kaning nami mga hente og yuta, di ba? Ayaw mo ka-offend na kung nangahinti yuta. Kanang, nabay nangahinti drag yuta. Ayaw lang mo ka-offend. Kay tinuod man eh. Kanang mga hinti tag yuta, per commission raman eh. Dili man ni 15.30. Hello? Di ba? Kung makabaligya ka na kay commission, kung di ka makabaligya, wala kay commission, di ba? So, kung wala kay commission, wala kay kanon. Hello? Maayo man kung commission ka sa usa ka bulan, kaduha, katulo, di ba? Maayo kaayo. Pero dili mangod labi na karon dagang kung nadunggan, ingon sila nga lisod kaayo karon sa realty. Daghang baligyang balay, daghang gibaligyang balay. Oh? Daghan walay buyer. Tanawa. So, kung walay buyer, way commission. Mauna nga, taphaw lang ang imuhang madawat na blessing. Superficial. Hello, mga igsoon. Hello. Kung aduna kay kagasig,
naagyud kay kadasig. Usa nga madasig sa sulod sama ni Caleb. Ikaw makapadayon sa paglihok bisan walay gawas nga kadasig ug bisan taliwala sa dagkong mga babag didto sa unahan. Ang negatibo nga mga tao o butang sa panghitabo dili makapugong kanimo sa pagpadayon kay ikaw inubunan sa Dios. Amen ba? Mutuo ba mo nga kamo panalanginan sa Dios? Mutuo ba ta nga panalanginan ta sa Dios? O walay problema, walay crisis, economic crisis sa kalibutan, ingon man sa Pilipinas, nga makapugong sa panalangin sa Dios. Ngano man, kay kana gihatag na sa Dios kanato. Kay maunay kabubuton sa Dios kanato. Unsa ra may atong buhaton nga kita madasig musalig kanunay diha kanina sa kaniya. Amen. Musalig ta sa pulong sa Dios. Amen ba? Ang imong mga pulong kinahanglan nga magpadayag sa imong kadasig sa Ginoo. Aya pag negatibo. Kinahanglan imuhang pulong positive. Bisan pa negative sama sa katong babae nga byuda. Maayo ba kanimo ang tanan? Unsay tubag? It is well. It is well. Maayo ra. Mao na ang sinyales sa tao nga adunay pagsalig. Amen. Ug nadasig siya nga magpadayon sa pagtuo. Ug nadasig siya sa iyahang pagtuo. Ug nakita niya ang ebidensya sa gahom sa Dios sa iyahang kinabuhi. Amen. Si Caleb dire kay usa ka tawo nga lalom ug madasigon kaayo sa sulod kaniya. Lalom ang iyang kadasig. Ang iyang ang nagdasig kaniya, ang iyang motivation sa iyang kinabuhi. Lalom ang iyang kanasig sa sulod. Una, siya nadasig sa pagpanag-iya, mao gyud do iyang tumong. Gisulti sa Ginoo, ako na. Unsa may gisulti sa Ginoo kaninyo? Imo na. Hello. Hello. Ningon siya, una siya nadasig sa pagpanag-iya sa yuta alang sa nasod Israel. Atong tan-awon, dili sa iyahang kaugalingon. Ang tumong ug ang nagdasig kang Caleb, dili para lamang sa iya, kung dili sa tibuok banay sa Israel. Hello, nakita nato? Gisulti niya sa mga negatibo nga mga katawan, mahimo gayod nato kini, we can certainly do it. Mamahimo nato kini. Hello. Ikaduha, nga nadasig siya tungod sa saad sa Dios nga ang yuta gihatag kanila ni Yehova nga ilang Dios. Ang buot pasabot, dili mapakyas ang panaad ni Yehova diha kanila. Ingon man sa matag usa kanato nga matag saad sa Dios, adunay iya-iya nga panaad sa Dios sa matag usa kanato. Mga igsuon, mga dasig ta nga dili gyud pakyason sa Dios ang iyang panaad kanato. Ang ato lamang buhaton, magpadayon ta nga madasigon, magpadayon ta nga ilahon o ilhon kinsa ba ang Dios sa ato ang kinabuhi. Amen. Amen. Hallelujah. Ug ang katupasan, siya nagadasig tungod sa presensya sa Dios uban kanila. Mao ni ang pinaka-importante mga igsuon. Madasigon ka, inspired ka, apan dili lang tama ni ana. Inubanan ta sa presensya sa Dios. Amen. Mao ni pinakalami sa kinabuhi nga Kristohanon nga giubanan ta sa presensya sa Ginoo. Busa kinahanglan nga kitang mga tao nga kanunay nga nadasig ug nadani. Kini tungod kay ang atong kadasig
maghimo kanato nga matuman ang atong katuyuan, ang atong purpose. Ma-accomplish nato ang katuyuan, ingon man ang ato ang damgo, ang ato ang desire alang sa kahimayaan sa Dios. Amen. Kini mao ang modala kanato ngadto sa gisaad nga yuta sa ingon pa. Our promised land. Mao kini ang magdala kanato. Hello mga igsoon. Hello. Sama sa unsay tumong sa ato ang simbahan nga ato ang makabot sa sunod sa duha ka tuig. Target, unsa to? 21. Kini ang nagdasig kang pastor, isip pastor. Kini ang nagdasig kaniya nga magpadayon, nga makabot ang atong tumong isip usa ka simbahan, ang atong tumong sa target 21. Kini ang kanunay, ningon siya nga dili lang ako ang naay motivation nga atong makabot kung dili kitang tanan isip bahin sa lawas ni Kristo. Nga ang atuang tumong atong makabot ang atong giampo. Atong makabot ang target 21. Amen ba? O dili lang ta kanang spectator tumatan-aw sa daplin. Kamo lang diha. Kamo lang. Ako, tan-aw ra ko. Nahinumduman ko, katong bago pa lang mi diri sa Davao, 1997. Iyang giingnan si pastor. Wa may music pastor adto. Unya kadto siya kauban namo nga magkatong naglibot-libot spread og revival si pastor lain-laing probinsya sa Luzon. Unya ningon si pastor nga adto tag Davao. Davao? Unsay naa dito sa Davao? Davao, Mindanao. Ay, Brad, dili man establish pa ng simbahan diya sa Davao. Ingon siya. Brad, sultiin na lang ko nga mahimo na kung muadto sa Davao kung okay na ang simbahan sa Davao. Ayay ka. Di ba? Ang bot pasabot, spectator lang siya. Kung okay didto, muadto ko. Kung dili pa, ayaw ko imbitaha. Unya, katong maayo na ang news diri sa Davao, ningon siya nga, Brad, kano sa kunin mo imbitahan? Ingon si pastor, ay dili na, kay naa nami among kaugalingon. Hello, gusto lang niya nga, di ba, dili siya mudungan sa ato ang pagpaningkamot, sa atong sakripisyo. Gusto lang niya nga, mudawat na lang siya. O, di ba? So, ningon si pastor, ay dili. Kung ingon ana ang imuang mentalidad, dili, Brad. Okay? So, mauna mga igsoon nga, dili lang ta tumatanaw, spectator sa 2026. Dili lang ta magpadaplin. Kung dili, nga kita, naapoy kadasig. Nga ma-reach good nato, makabot nato ang target 21. Okay. So kita, ginahanglan nga magtabang, magtrabaho, o dili sama sa Israel nga nagbagulbol, di ba? Ining mga nagbagulbol sila ngoy unsa man di ay nang yuta nga imuhang dalhan sa amua, daghan man di ang problema. Gusto nila hayahay dayon, di ba? So magbagulbol sa ilahang mga tolda, no? Ngano man kini mga tawhana mo lay mga paglaom. Mubo lang gyud ang ilahang panglantaw. Gisultian na sila sa Ginoo, mauna ang yuta nga panaad. Diya ko kamo ibutang. Pero bagulbulan. Busa mga igsoon, kita dili ta bagulbulan. Bagulbulan ba ta? Busa kita, magpadayon kitang mga tao, katauhan nga adunay paglaw, magpadayon ta og dili ta mawad-an sa kadasig bisan pa nga aduna tay atubangon nga mga negatibo, nga mga butang ug mga negatibong mga tao sama sa kaso ni Caleb. Pag naa ka sa leadership, muatubang jud ka og negatibo nga mga pulong, criticism. Hello. Ayaw mo pangluod. Ayaw mo kasuko. Part ra man na siya sa proseso.
Kay kung ikaw magpabilin, nga maayo ang imuhang kinaiya, maayo ang imuhang batasan, bisan pa og daghan pang nag-criticize nimo, itaas ka sa Ginoo. Ang plano gyud sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo, ang mutaas kanimo, dili ikaw. Ang Ginoo. Amen. Atong tanawon diri, kining mga tao nga mga nagbagulbol, mga nag-criticize kang Caleb nga kusuga ginhawa ni Caleb. Atong tanawon nga gipadayon ni Caleb ang iyang kadasig, ingon man si Josue. Okay? So aron nga sa ulahi, later, ilang napanag-iyahan ang yuta nga ilang panulundon bisan pa nga kini nakuha nila sa 40 katuig pagkadugaya. Naay panaad ang Diyos pero dugay nilang naangkon. Ngano mang dugay nilang naangkon, dagan mang bagulbulan. Hello? Dagang bagulbulan. 40 katuig nilang naangkon. Apan kadtong mga bagulbulan, wala sila kasulod sa yutang panaad. Tungod kay nangamatay sila sa wilderness, sa kabingawan, tungod sa ilahang pagsigi o reklamo. Kanon ay mga igsuon, kining mga bagulbulan, daling mamatay. Dili ba? Sa natural. Mga bagulbulan, puro negative. Dali silang mamatay. Ngano man, na heart attack. Puno man kaayo og kuan kini bang kapait, di ba? So mauna nga sama ni ini, dili lang ni siya istorya sa Biblia. Ha? Sama ni ini, dugay tinuod. Dugay nilang nakuha ang yuta nga panaad sa Ginoo. Ang kamaayo nakuha nila. Hello? Kay niagi pa sila proseso ang ilahang mga kinabuhi nga mamahimo silang usa ka lumulupyo sa yutang panaad. Usa ka tao nga gipili sa Dios nga lumulupyo sa yuta nga panaad. Amen. Busa mga igsoon, ang akong pagdasig sa matag usa kanato karong 2026 tibuok 2026 nga kita magpuyo nga magmalaumon. Unsa kuno? Magmalaumon, masaligon, magdasigon, dasigon aron kita madaugon. Amen. So unsa to? Magmalaumon, masaligon, salag sa Ginoo. Inubanan ka sa Ginoo, di ka pasagdan sa Ginoo, ayaw pag problema, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Na ang Ginoo uban kanimo. Na ang Ginoo magpanalangin kanimo. Na ang Ginoo magpalig-on kanimo sa matag adlaw nga naluya ka, palig-unon ka sa Dios. Salig lang, dasig lang sa 2026 kay sigurado nga ang tanan nga malaumon, tanan nga masaligon, tanan nga madasigon, sila mananaog diha sa Dios. Hallelujah. Mahimo bang isulti nimo sa imong katapad? Ayaw ka ulaw. Ikaw madaugon. Ikaw mananaog. Kay balo ba mo nga naanay power? Kay basin tong imong katong imong katapad ba kanang naluya-luya na siya? Ha? Dasig lang. Magdasigay ta sa matag usa. Hello. Nabatay nakatunan. Okay, hallelujah. Hallelujah. Pakpakan nato ang Ginoo.